Hello guys! What's up? Welcome back to my channel! Guys, sa karon no, naatas Basakan no. Medyo layo-layo ang panlantaw na to sa Basakan guys. Pangkuan na ni, pwede na ni paraani no. Mao ni siya ang gilapdon sa ato ang Kabasakan no. Siguro schedule na ni siya 3 days from now. So guys, kita-kita ta guys sa pag-harvest no. Masaksihan na to kung saan pag-harvest, kung saan mga gamit, kung saan wagi ko yung alaman eh guys, kung saan ay pag-harvest sa maong humay. I-vlog bang na lang kita magkuhan puno sayal kay ang kuhan niya murag tagok siguro na makamansa, so lahan din ako pusto ng ato ang lawas o silupin. Di guys, medyo lisod-lisod yung itong kuhan, pero kung warta mo ni guys, so hindi natin mag-sacrifice. So guys, mao ni ang problema sa humay no, basta yun na ni nagani ang sitwasyon na murag ng hapay. Kaya lisod naman ni sa siya i-harvest na naman ipang no. Pero doon na pa gyapoy sulbaran, higta ni siya og kuan stroless. Pero kini diri nga side kini mao ni siya ang pwede na brown na yellow na kuan. Ini nga side pod na ay mga buwan green, sagaran green. Kinalan pa ni pila ka semana pa ni. Kanipang pwede na siya pang kanipang. Kani nga kuan. Kanal dike. Dinhi ang tubig nga gikan no. So dire mo kuha og tubig ang humay no. Dire mo kuha og tubig ang humay. So mao ni siya guys, kani harbisono na ni dire no, kung mag-harvest dinha na ta makawaward, diha ta makabugas, diha ta ibuhi sa atong pamilya. So layo pa gid kay guys no. Pila ka hectares ni na 23, na 40. So dili gid maato og suroy sa ang kuan guys, Basakan na kani nangahupay ni siya mo ni siyang sayang kay, pero mapakinabangan pa ni siya guys. Ipabarog lang ni siya no, mao ni siya ang sitwasyon, ipabarog lang ni siya para masulbad pa. No, ang kalaparan sa maong humay, dili maato suroy guys, pero anihuno na gid siya mga 5 days gikan karon, gikan diha dito dire harvest na gina siya guys, dire hurot gina ka harvest 5 days from now. 5 days later. Hello guys. Mao na ni siya guys, katong gikuan ako nga mag-harvest no. 3 days from now karon harvest na gyud. Mao na siya gitawag harvester no. So mas sayo na lang ni siya no kontra atong sa itawag atong tracer
Kani siya automatic ni siya nga kuan, bali mao na siya ay 2 in 1. So siya na mo process. Although na mga usik pero mas dali ni siya kay kontra sa tracer. So mao na siya guys, no? Siya may mukubkub sa mga kuan, sa tipasi pa man na siya guys. Mao na siya harvester, mas dali po na siya. Yan ay magsunod po, no? Pag mga karga na siya, automatic na siya, naana na sa sulod sa sako. Human ana guys, mao na siya gitawag finished product. Hi to my vlog. Mao na siya usana sa kuan guys. Kaning pag ani ini ko man ani at mao naman na siya gisud og sako, no? Niya pag kuan na diretso dayon sa buyer dayon, no? Dito buyer. So inguna na lang kadali ang kuan na to ani karon, no? Sa una tracer man tugod, no? Okay, garap pa siya. Mas dugay gid to siya. Karon nga dali. Kaysa karon nya karong tracer na tong gamit, no? Harvester. Mao na siya harvester, dali na kayo na siya pero naagi na siya, di na malikayan ang usik. Dili gina malikay na. Naagi na, no? Sabi na ang kapay. Kanang hapay, no? Sa ato pa kung hapay siya, lisod siya kung anon sa kuan abton sa kuan. Real ro pag dala niya pero sa di nga may pagka Na yung mga bato. lalom. Lalom, lisod na kayo kabkabon. Nagkana na balance ang kan sa harvester. Nagkabot na rin. Di man ito niya magkabot ang ikas. Mausad, no? So, Walang pantok. mas may gidunta nga kanang mayo lang gid ang panahon, no? May ang panahon. Kay usam na sa mga kuan gud nga kanang magsigiguan ba. Niya muhapay, hangin. Salamat ya, bro. Okay ra ka diya, boss? So, mga finished product na siya, boss? Mayo. So ikaw day magsunod sa finished product di ay? Pero mas binta karon, no? Dili kay siya init ba, no? Mas nindot gid ingon ani, di lang gid taon mag-uwan. Kaluyan tas Ginoo. Mao gyud. Mas binta ang harvester, no? Kaysa tracer sa una. Pwede na makarga. Sus, ingunahan na rin kadali. Maana na siya guys, kapkapo na lang gid niya, no? Kapkapo na lang gid niya ang kumay. Lain sa tong tigsaud na skilid, lain tong tigsaud sa tongwan sa humay finished product. So ingunahan na lang kadali guys. Ano siya tawag harvester. Woohoo! Boss! Itagak na lang nila, inikapuno gyud sa maong sako, no? Itagak na lang na nila. So mao to ang tikuha sa finished product. Lingaw na giniting mag-harvest di ay. Duha ka tao di ang magkuhan sa sako. Inikapuno, awan na, tagak, diretso bira. Mao na ni siya guys, no? Ipasa na. Dara, nanatay tulo. Napay mga coming na dito sa layo-layo yun. Ay, nang job. Papang day, papang. Mao ni ato ang team, no? Team Johnny sa Pagani. Yan bing. May bundag ya. Sa YouTube yan eh. Kita nyo sa paano mga bata sa YouTube. Sa team sa Kwan Upawvin nga Kwan channel. Dugay-dugay taon-taon gid kani nagkuan sa Kwan, nag-operate sa pag-harvest o pagtanom, no? Sabi, no? Ingani. Pero karon nga nakuha na to ang harvester.
mas dali rin siya, no? Kumpara sa katong tracer, no? Mas dali ta makalungag ani. Taguman o buwan, diretso ng sako. Diretso sako, no? Yeah, ang pagkuha na lang siya. Dali rigid nung kayo. Labi na. Itong tracer, mag-ani pa man, Magbugkos. Napupunta siya, dayon. Putlon. Trisiron. Kamu na imo anak, kuha na sanggot na siya. Oo, katong garap. Garab, no? Lahi rigid kayo. Unlike karon nga, pwedeng dalian na lang yun. So, mas minus ang hago, ani. Kaya makina Makina, unlike atong... Ako lang ang mag-haul. Ano siya ipasabuti mo sa hall? Kanang mag-asrat anang sinako. Paper. Mao ni siya kaning sako nga gikuan. Oo, mani. Mao na sila ang unsay tawag ani nila? Magliburay. Liburay. Mao itig aswat, no? So nakalungag na ta dito. Oo. Automatic man ano? Sudan na lang. Sudan na lang. Okay, prosin na ba tong atong sudan dito? Wala nga pa ito. Wala mo ba? Ha? So ingana ni dahil ka-aligre, no? Basta mag-ani. Pindot kayo ang kuan ba? Labi na og kanang ubanan ta sa maayong panahon gyud, mao pinaka-importante. Mao na siya guys, oh. Nag-pull out na sa mga finished product, no? Gawa sa tong liburer, na pwede na po direct diretso dire. Labi nagduol ta sa daan, so pabor kaayo. Nang job, kaway-kaway naman dyan. Wala, sugod na po guys. Ulhot na po. Okay. Bati, kap-kap. So, kuan break man, no, pahuway sa ang baka, humol sa. Pa-kondisyon balik na po. After na iba, after na harvester. Yung anak din na siya. Kan wala may karga. Kaya sa Humol, pabugnaw sa lawas. Sa karon, break una, no. Ang atong baka narito sa tawag lunungan. Ipahumulo na para kondisyon ba mabugnawan ang kabaw. Mao na siya alsas mga bugas nga finished product, no, gikan sa harvester. Mao na sila ipahumulo na, pabugnaw ba. Pero ang nagda sa kabaw kinahanglan magpabugnaw sa gyud para relax ba. Okay, break time, no? Team Johnny. Paniod to. Mga ni sila ang naglihok sa sa mga pag-ani sa operator o mga assistant sa harvester, holder, mga ni sila. So kaway-kaway naman dyan. Mga ni mga kaupaw, no? Mga 3 ka oras nga operation. Siguro na sa mga 100 plus kasa. Bati pagiging kaupaw. Taas pa kayo lakusog. Pirada po yan mga kaupaw. Boss, kumbate! Nagdagan ilalim ng pinali nga paglawi ang mga kaupaw, no? Proud yung kay tani nila mao ni ilang trabaho hindi tungod ani nila kita makakaulog bugas. Okay guys, mga kaupaw, thank you for watching, no?
Una din ako iin ang akong vlog. Ako i-shoutout diha si Bus June Dagasdas Tura. O gingon man ni Ronron Hinatibus sa Saudi Arabia. So guys, thank you for watching sa kinatibukan sa amuang team Upaw Vin. Thank you.